Hi! Hello, mayong udto, mayong hapon, mayong buntag mga bayot, mayong paglantaw sa ako ang video mga bayot. Ang ako ang background mga bayot, kakahuyan na siya kay galinog o bagyo diri sa buan, ang atumba ng mga kuan on lantawa. Kahoy dira mga bayot. Kanang kahoya, gabok pa na sa ako ang ipon. Kay retired na siya. Katagbo ko gwapo mga bayot. Miningan sa gwarebsis, miningan po ko gwarebsis. Stilan! Doon sa, kuan to sa mo ang building ka ng taas sa mo ang building ba. Kay kaning gipuy-an na mo diri mga bayot. Taman ra siya og 4th floor. Pero nay ubang building diri, taman og 11, 12, 10 floor. Amo 4th floor ra taman. Og maglinog-linog, og sila pa, ligon kuno ang amo ang gipuy-an. Nanggawas ning duhang Karina mga bayot kay mitawagan ko sa ako ang kapika sa Ilunga padtuon sa iyang shop. Mao nang gadadali kog ilis pang mintal sa nawong bukgo sa buhok then lakaw. Padtuon ko niya sa iyang shop mga bayot kay kuan kanang magpapalit ko niya pa og tabon sa kapayas. Kamo na sa buta na og unsa na siya. Ang color puti og black ang akong ipapalit. Nantawa ko na daghang electric fan na ako ang loyo. So mga bayot, nakakita day ko nakamit ko kang adlaw og Pinay mga bayot sa pagsuroy-suroy na mo ni Karina, nakakita nagigog Pinay mga bayot. Mo ni iyang picture diri mga bayot kauban sa akong anak. Lantawa ninyo. Namit na ko siya mga bayot pero ko kabalugod sa iyang pangalan. Nagalimot ko og pangutan na unsa iyang pangalan kay dawi siya mo istorya mga bayot, mura siya og buutan gud siguro tong bayhana. Hay din ni mo dira ate, bisag wa ko kay balo sa imong pangalan ug wa ko nangutanag unsa imong pangalan. Murag paglantaw pa lang nako di buho sa imo ang nawong buutan gyud kay ka. Salamat kay sa pag entertain nako og istorya nga ako gyud unang hin-approach kay paglantaw pa lang nako nimo kay balo jud kong Pinay ka. Nana day misulod sa groceryhan. Gagoyo na akong bana dirag pakaras. Daghan kayong talong diri og atsal. Kay mao manggod nilang madali-dali diri og kaon. While busy akong bana dito panguhaw kun sa iyang paliton, nagkuha po day ko diri og juice ni Karina. Naday lubi diri mga bayot, murag kuprasuno na gyud siguro ni kay lahing naman. Pauli na day mi. Bit-bit na ng uban sa ako ang bana. Ang uban akong gibutang dinhi sa karyas ni Karina. Hastang inita karong panahon na mo nang akong anak nang langhab na. Kapuyarn. Gikapoy na ako ang palangga ni mami. Init kayo na. Gipainit-initan kasi mo ang mama day. Namulag itaw niyang panagway mga bayot oh. Init lang ga. Hi. Ginoo ko Maria Jose. Gihilakan binin niyang saninaa mga bayot. Kaya ganahan ka siya musuot anang saninaa. Katuntang laing sanina ko'y pasot. Kaya balik-balik na yung mga sanina lagi. Kahilakad siya kaya na iyang suoton. Hala. Kaya may suoton na lang. Yung palito, vodka ko ang kapika sa ilong dira mga bayot sa shop. Ayang gibilin ang duha ka cellophane. Wala miga car mga bayot kay traffic kayo tawa ninyo. Uhaw day, balik yun po kayong inita diri mga bayot. Makapagod ning kainit. Pero ang kaning ako ang mga kauban din he. Murag summer na summer kayo ang dating ba. Kay halos na lang sus pinawawlig sky lagi. Tawa. Tsaki ka dyan. Dati ka tsaki kaya Jade sabi ko ama. Put inside lang ka. Very good. Hintabang ni na si Karina og hipos sa iyang tati ani. Duha ka adlaw na din niyang binulad. Iya maguning gilabahan. Mga balhibo din ni sa karnero. Mao ni gamiton nila basta winter na. Kay di manggod kakaya ang heater dinhi. Sa katugnaw og mag-ulan na og snow. Poston pa din nilang panapton ay ha gamiton himuog habol. Panuhot no more good basta kani imong ihabol. So padulong mi sa shop mga bayot kay mo palit niya ako ang bana og kalanon nila mga bayot. So muuban ko, wala tulog akong anak, ang gabantay, ang ako ang ugangan. Gihanga ko, gadali-dali mi. Gadali-dali mi mga bayot kay ug mumata to ako ang bahandi karon. Hilak yung labas ato kay ganahan siya og ligmata niya, makita ko sa iyang mga mata. Ganahan siya, nagbukas sa iya ang mata, ako yang makita. Manang maghilak-hilak na siya, og di siya kakita na ko basta mumata na siya. Huwag ko ilis mga bayot.
Kaya dali ko sa kuang kapika sa ilong. Min order na day na siya dira. While ako galing ko diri sa lamisa, while gapaabot niya. Salad na day akong giingon na niya nga moy akong kanon. Patsada nila ang suga diri mga bayot kay nang lumbitay. Mao day ni ila ang mga mino dinhi, mao day ni tariff, pero wa jud ko kahibalog unsaon ni pagbasa. Mga number gyud na akong mabasa din ha og kanang check. O hala, pamili na mo din ha og unsa inyong orderon. Pero picture lay lang tawa ninyo. Kay kanang gisulat maskin pag antiparahan na ninyo din ha, de gyud mo kasabot hasta ko galibo gugunsaon pagbasa. Kay murag ni Latin mga bayot. Napoday sila oy mga juice dinhi. Fresh na siya. Naka-order na day kuanig ka sa diri lemon juice. Lami og patsada gyud siya. Dayon og tapulan ka mo abrig tariff din ha. Dayon datuon ang imo ang cellphone. Nag-awas-awas na imo ang internet din ha. Nasiray barcode dire. Imo ra nang i-scan din ha, then automatic na din ha og unsang ila ang mino. Pauli na day mi gabit-bit na ni sa mo ang pinalit niya ako ang kapikas sa ilong git-git pasalkitran niya mo ang gianan. Tawan ninyo ako anak mga bayot. Naabot na mi diri sa balay. Mata ni siya. Gilisan sa iyong tate kay basa kayo og sanina. Kay gipaningot kay bugnaw ay summer na manggug kay diri na init ba. Kanta sabi. Kanta sa langgang. You see itlog. Itlog. Wake up. Say wake up, itlog. Wake up. Yes, wake up lang ka. Wake You say saging. No one. No, I don't. Kamatay. You say kanding. You say You say kanding. I'm angry to no. Here you hold the other. Mommy finger. Where's daddy finger? Show them. Mommy finger. Brother finger. Sister finger. Baby finger. Okay, you sing. You sing. You sing. What is that?